Gumikan sa pag-uwan mugna sa low pressure area kagahapon, pipila ka mga bahin sa Central ug Eastern Visayas ang nakasinati og pagbaha. Mga tunghaan sa elementary ug high school sa lungsod sa Sagbayan, Bohol, gikanselar kagahapon. Ani ang report ni Chelo Valiena. Sa heavy rainfall warning number 2 nga gipagawas sa Pag-asa, giisa ubos sa yellow warning level ang mga dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug Talisay. Gawas sa mga metro cities, laing 34 ka mga dakbayan ug lungsod ubos sa lalawigan sa Sugbo ang gipaubos usab sa yellow rainfall warning. Hinuon sa metro cities, mabantayan lang ang madag-umon nga kalangitan ug pagtutaligsik sa matag karon ug unya. Nakasinati og makusog nga pagbundak sa uwan ang halapad nga bahin sa silingang lalawigan sa Bohol. Tungod niini gibaha ang pipila ka dapit sa dakbayan sa Tagbilaran, ilabi na ang lupa nga mga dapit. Sa gipagawas nga pahibaw pinaagi sa social media sa kagamhanan sa lungsod sa Sagbayan sa Bohol, kanselado ang tanang ang sa klase, mapribado man o mapampublikong tunghaan, samtang kanselado usab ang tanang klase sa elementarya ug high school sa lungsod sa San Miguel sa Bohol. Sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar, nakasinati usab og mga pag-uwan. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, GMA Regional TV Live.